ko na kung kalipay sa ilang pagpagalang sa ilang pagsuporta sa kaugang taon na nagpaila sila na doon ay sila'y pagsalib sa kaugang taon na doon ay sila'y paglaon magpadayon ang dugang kalambuan sa atong dakpayan upagtulong sa mga batakang servisyo na ipinahamdan sa katawan. Una ang nangyundan na ang ilang pagsuporta sa nagkalain-laing pangapagtuo o mga kapunan na ilang ipagkita ganun ang tawa na hapit na, paliabot na ang atong pinilian. Dili lang ang Iglesia ni Kristo, ang mga business sector, sa nakilayan iyang mga Pilipino Chinese Chamber, din sa ating dakayan, ang Seventh-day Adventist, ang mga sekturban, naghanggan, basta. Kaya, ikaw makatuo ngayon ang ilang pagsuportan, ang ilang ipadayag, at pagsuportan, dili lang ka na po kung dili mo na, ang kinatibok ang kaugang taon. Kung sa concern sa mga business sector ng padayag sa imo kataon? Wala sila'y concern actually. Gawas lang pagpadayag sa ilang pagsuporta sa kaugang taon. Nakita po siguro nila kung ang tsada nga plataforma sa ilang administrasyon kung sa ilang pagsuporta. Isip sa akong pag-ila o pagkahipalo sa akong basihan sa ilang pagpadayag sa ilang pagsuporta, nagpasabot na doon ang sila'y pagsalig sa magdala sa kagamanan sa dakayang sa umaabot na katuigan. E muna'y importante ang pagsalig sa usa ka tao na magdumala na adunay kasabihan sa ilang mga taksa-taksa pagalimong patigayon. Kung unsa po rin inyong hagipasalig nga sa nasa itong business sector pa rin? Wala ko hindi pasalig gawas. Ako lang ipadayag ang ating batasan o pinaiya o ang atong kasinatian sa pagdumala sa kagamanan sa barangay na adunay panag binayloay, na ay consultative, agon ay consultatory, o karoon ay kung gihamit ng ibalik-balik na ko, na ang pagsuporta at inahanglan, magpinabangay din kita. Sabi na ang itutukan ako ng tagaan sa pagdayin na, ang saan na ito pagbalik-balik sa atong nahuli na ekonomiya, kung ang dugod na may pasagdan. Inahanglan mag-uban din ang tanan, kaya ang tanan maoy na apektuhan sa maong pandemya. Kung dako bagtabang kung puhon makalingkod kapag ka mayor, doon ay mga tax holidays alang sa ating mga negosyante aron pag-attract sa mga investors nga uban pa. Dili ako makasulti pa ni Ana kay ang katungod man sa konsiho sa dakbayan. Inoon kung magpadangat sila pinaagi sa ako, ako pa nandag kung dito sa konsiho na aron adunay pagtugot. Apan, ato din ang sitaon o ipaagi na ito na sa pagtuon. O labaw sa panan, ang pagpangkat o kagayunan sa pagdapit ng mga yun ni Anang Maong Katuyuan na lingkuran yun na ito o magsubyutay o magdunay konsultasyon. Kaya nga ito ang pagpinabangay yun, labi na ang tanan na apektuhan sa pandemya. Samtun po na ito ang ilang nahaibian na kalisdanan na ang tanan ng mga patigayon na itong kumura. Gansi pa yun kung hangtod karon hinay-hinay na sa pagbalik. Kung katong a few days ago nakikita ka ni Archbishop Jose Cabantan o retired Archbishop Antonio Redesma, unsa yung mga commitment na nakuan po sa Roman Catholic Church kung sa imong pundok? Ako hindi silang ipadayag ko na ako ang akong katuyuan na dili lang ang itutukan na ako ang economic recovery. Kung dili mismo, ipadayag na ako ang tinuha ko na ako na labing importante ang moral recovery. Na labing karundagong kapanahonan na mag-ung mga teknolohiya na daghan na kayong magawas sa matag-Facebook, mga fake news, mga bubutang-butang. Daghan kayo na binuma, daghan na ulawan, daghan na nga daot, mga bungkag na pamilya. Sa habit kini sa simbahan. Kaya ang simbahan,
kamaduuran man og ang fake news bikas man agit na sa katarong ug sa kahiwian. Nagsuporta ba po ang nag-express ba pong suporta sila Archbishop sa imong kandidatura o sa imong mga kaubanan? Kauban sa nagpabilin ang ilang pagka-neutrality. Okay. Neutrality apang masaktan ko, masing masayot ko sa among kanagsupiay o sa pagbinayluhay na mo nga may abot ko o duha ka oras. Okay. Nagpaila sa gidugayon sa hilong sa atong pagsabot. Nasabtan ko, ala ang pagsuporta. Okay, oo.